Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanao sa kanimo. Karon mao ang atong unang adlaw sa atong nobinaryo sa kapistahan sa atong patron San Vicente Ferrer. Lipay ba mo? Lipay. Nahuman ang atong hirikada kagahapon, kagabi, successful kayo. Nya karon sugod na ta sa atong nobinaryo. So welcome natong tanan mga pilgrims, labi na gyud kining maong sa ato sa mga online nga mga pilgrims. Ang atong focus nga giampo karong adlaw nining unang nobinaryo mao ang atong mga online parishioners in places of Asia, sa mga lugar dinhi sa Asian countries. Kamo maoy among iampo karon o pasalamatan sa inyong pagka-online parishioners niining unang adlaw sa nobina. Atong padayong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga sa pangama ni San Vicente Ferrer atong patron, masulbad unta kining panagbangi sa mga leaders sa tibuok kalibutan nga mo'y hinungdan sa atong daghan kaayong mga kasakit o mga kalisdanan ekonomikanhon o uban pa. Ato sang iyampo ang atong mga benefactors and donors, sigig palit og atong slots dinhi aron tagaan unta sila sa Ginoo pinaagis pagpangama ni San Vicente Ferrer sa mga grasya nga ilang gikinahanglan matag adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Atong i-recite ang Gloria. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita, itugot maluluyon nga Dios nga ang among pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw sa kanunay magmalampuson sa tibuok namong kinabuhi. Kining among pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya gidala nila ang mga apostoles ngadto sa labang hukmanan ug gisukit-sukit sila sa pangulong pari. Miingon siya, dili ba gididaan man kamo namo pagpanudlo sa ngalan ni ining tawhana? Apan tan-awa kining inyong gibuhat. Gisangyaw ninyo ang inyong pagtulunan sa tibuok Jerusalem, ug buot ninyo ipaila nga kami ang nakaingon sa iyang kamatayon. Si Pedro ug ang ubang mga apostoles mitubag, kinahanglan sundo namo ang Dios ug dili ang mga tao. Ang Dios sa atong mga katigulangan nagbanhaw kang Hesus, human ninyo siya patya, pinaagi sa paglansang kaniya sa cross. Ug gibayaw siya sa Dios ngadto sa iyang tuo, ingon nga pangulo ug manluluwas, aron paghatag sa katawhan sa Israel, ug higayon sa paghinulsol, ug sa ingon mapasaylo ang ilang mga sala. Saksi kami ni ining mga butanga, ingon man ang Espiritu Santo, nga mao ang gasa sa Dios ni adtong nagmasinugtanon kaniya. Sa pagkadungog ni ini sa mga sakop sa labawng hukmanan, nasuko sila pag-ayo ug buot nilang ipapatay ang mga apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Daigon ko ang Ginoo sa tanang mga panahon. Ang iyang pagdaig maniya kanunay sa akong baba. Tagamtama ug tan-awa unsa ka maayo ang Ginoo. Bulahan ang tawo nga nagadangup kaniya. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Gisudiyaan sa Ginoo ang mga nagbuhat ug dautan, aron mapapas ang ilang handumanan diha sa yuta. Sa pagsangpit sa mga matarong, ang Ginoo na mati kanila, ug sa tanan nilang mga kagulanan giluwas niya sila. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Ang Ginoo haduol sa nagahinulsol, ug sila nga naguol sa Espiritu iyang giluwas. Daghan ang mga kasakit sa matarong nga tawo,
apan kanilang tanan giluwas siya sa Ginoo. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kalimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus miingon kang Nicodemo, siya nga gikan sa itaas labaw sa tanan, siya nga gikan sa yutanon ug magsulti siya mahitungod sa mga butang yutanon. Siya nga gikan sa langit labaw sa tanan, nagmatuod siya sa iyang nakita ug nadungog, apan walay mituo sa iyang gisulti. Ang motuo sa iyang mensahe nagmatuod nga matinud-anon ang Dios. Kay ang sinugo sa Dios nagsulti sa mga pulong sa Dios, ug sa walay sukod ang Dios naghatag kaniya sa iyang espiritu. Ang amahan nahigugma sa iyang anak ug gitugyan sa amahan ang tanan ngadto kaniya. Ang motuo sa anak may kinabuhing dayon, apan ang dili motuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Hinunua kaligutgutan siya sa Dios hangtod sa kahangturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Na ay gisulti ni Kristo nga nag-ingon nining maong chapter sa Gospel of John chapter 3 gahapon, ningon si Jesus, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan o gihatag niya ang iyang bugtong anak niya. Karon ingon na sa siya dire, ang motuo dunay kinabuhing dayon, ang dili motuo sa anak kaligutgutan siya sa Dios hangtod sa kahangturan. Kamao sa dening masuko ang Ginoo, no? Nang dunay kausa tong madre nga among gi sungog og maayo porting sukoa niya giingnan sa akong kaubang pare, ter di ra ba na maayong masuko, joke ra man ang amo niya nganong masuko man ka, tubagon bitaw Miss Madre, suko mga Ginoo pa der. Ay, naka-excuse sa siya ato. Pero tinuod bang ang Ginoo masuko? Dili. Kaning kaligutgutan sa Dios siya hangtod sa kahangturan, ang pasabot ani ibutang siya sa impyerno. Mao nay hinungdan nga duna ta aning nobina sa mga santos. Ganobina ta ni San Vicente Ferrer, kay si San Vicente Ferrer uban sad sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nagpakitag panigingnan unsay mahitabo sa motuo sa Ginoo. Kamo nituo ba mo sa Ginoo? Lingay mong tupad ing na nagsigi jud kag tuo ni Kristo. Niya kinsa maning
nagtuo ni Kristo sa unang pagbasa, way ko kahadlok nga musangyaw sa pulong sa Ginoo. Kamo, ug ingnon mo sa inyong silingan, magsige gini kag sulti nga ako nangurakot, patyon tagyod ka. Musulti pa mo nga nangurakot na siya. Ha? Dili. Hadlok eh. Hadlok yun. No? Ang mutrabaho sa kag usa ka kumpanya niya, ang imong supervisor nangurakot niya, mingon tug-an niya, di ba? Hurot pa na tanan nimong pamilya. Niya mutug-an pa ka. Labi nagsukit-sukito na ka sa auditor or sa ombudsman. Sultis tinuod, unsa jud gibuhat ani niya, giingna nakadaan. Sulti niya tinuod, di ba? Ikaw ang imong pamilya hurot gyud nagpatay. Saman, sulti pa mo. Ako di kong sulti eh. Sulti kita basta nituo tas Ginoo. Munang niingon si San Pedro ug ang mga kauban diri sa unang pagbasa, kinahanglan sundo namo ang Ginoo kay amo siyang nakita, amo siyang nadungog, ug karon nahibaw mi nga naglingkod siya sa tuo sa Amahan. Kay kani magong pagtuo sa Ginoo mga igsoon, lahi ni tuo-tuo. Unsa man ang pagtuo sa Ginoo nga ang iyang gisulti makapalangit. Langit yun ba? Na konsundo nato ang iyang gisulti, malangit ta. Unsa man ang tuo-tuo nga konsundo nato ang iyang gisulti, safety ta, secured ta. Mao na ang tuo-tuo. Kana bang lawas ra ba? Uy, manimbat ang San Vicente Ferrer kay milagroso kay na aron maayo ang atong mga sakit. Tuo-tuo na. Mamalit dayon ana mga imahin, mga lana, mga kandila, bisag unsa na lay color, unya ipublishingan dayon kay para ni sa sakit. Tuo-tuo na. Pero mamalit kas mga ribulto, mga lana, mga kandila, tungod kay magpahinumdom na nimo sa pagsunod sa kinabuhi niya ng maong santo, sa pagsunod sa kinabuhi ni Mama Mary, kana tinuod ng pagtuo. Pero para pag-secured nimo aron maayo kas imong sakit, napaganiuban na kung kining maong kuluras kandila mo imong paliton, ug wa kay uyab kaning kulura ana. Ang presyo ana mauning niya. Kung wa kay trabaho kaning kulura ana. Kung padong ka mo take og board exam kani maong kulura. Para sa kalinaw sa pamilya kining kulura. Tuo-tuo na. Ay mog tuo ana. Kay ang tinuod nga pagtuo mao gyud ang pagsunod sa gisulti ni Kristo aron makasuod tag langit. Bahala nag mga matay ta, bahala nag mga sakit ta, bahala nagpakauwawan ta, bahala nag isalikway tas tanan. Bahala nagbapobre ta. Dili kay pagpangwarta. Ako wa man koy gidagkutan kandila para pagbaligyag slat. Ang ako ra gyung gilaoman nga nagsunod ko sa gustos Ginoo nga mamaligya gyud slat, bahalag uwaw na kaistanan. Kay siguro gyud ko nga kinsa tong mopalit og slat kanunay malipayon. Sige, lingiyay mong tupad. Yung na pila na napalit ni mong slat. Di gani na mutubag, kusmod nagnaong, wa na kapalit, wa ginakapalit. Pasabot, mo nang wa na siya kalipay, pero tanawa nang nipalit og slat, di ba inig pangutanan, palit ako yun, usa ka slat. So, usam day mong pangita, labandira ra ko ako ginang gitiguman.
habal-habal driver ako ginang gitiguman kay ako ginang gusto nga mopalit yung kog slot. Ana, hingkay ikaw imong pila may imong napalit. Nakapalit na kog mga 3,000 ka slots. Uy, kadaghan god. Ano man na? Akong gibaligya, akong yuta, kay akong gipalit sa slot. Ana, no? Ninduta ka paminaon. Kana mo'y malipayon kayo. Pila na may atong halin ron. Ang atong halin sa atong SBF DAG kuana 15,042 ka slots. Pakpak. Ang ato sad nga kuan special slot katong GPHJ para sa atong pista sugod na rabatas nobina niabot na sad og 20,351 ka slots. Pakpak. Ato ni rong paspasan mo nang ako mong gihatagan og 10 slots challenge. Nasod aning nobinaryo sa atong ika-10th annual fiesta celebration ikanapo maron atong tuig isip parokya atong pahinungdan si San Vicente Ferrer og tag 10 slots para sa SBF DAG pasabot 5,000 nya 10 slots pod sa GPHJ pasabot 1,000 6,000 tanan. So far sa ni appeal sa atong 10 slots challenge na anay 37 ka mga participants sa 10 slots challenge as of yesterday. Atong pakpakan ang ni-appeal sa 10 slots challenge. Nindot no? Naasay ni-appeal nato og pangulikta og slots. Naasay mga scammer ba? Nagdaog akungan. Ana. Nya nagpresentar sad og laing GCash account. Ay mo kumpiyansa basig ang inyong 10 slots challenge adto ninyong mapada dito. Mo na tan-awa gyud kining atong i-post sod aning atong Santos nga misa kaning atong i-post inig kanta sa offertory og sa atong final song. Anha diha makita ang atong official nga mga bank accounts, GCash accounts, contact persons, o mga kaning numbers, contact numbers, kana lay kontakan ninyo. Usa ka example niini kay murag ubay-ubay man ni siya nakuha tingali nga kuan atong na-trace ang ngalan niya si Maiko Galon. Naghimo siya account nga Father Siano Ubod niya nag-presentar siya GCash niya ni-communicate nga to niya ang kuan nga nganong lahi lagi ni imong GCash then siya nga mao na roy bag-o na kong secretary diya lang ihatag kay katong una na kong mga persons naglisod na tong ilang sitwasyon layo na kay tos parokya hatag sa siya dito niya iya pag yung giimbitar ang iyang mga kauban nga tuas abroad nga panghatag mong padersiano mauni ang GCash account. So ato ning bantayan si Maiko Galon o sa may GCash account number ani na ba ni GCash account ato man ning gi-trace ato lang yan ning i-post ang GCash account ani scammer pero iya masading pangita maluoy ra pod si San Vicente Ferrer ani ato lang gyapon ni siyang iampo makuan ba matauhan siya. So mga igsuon ang ato rong gipahinungdan ining atong nobina usab ang atong mga online parishioners sa whole Asian countries. So kamong mga online parishioners dinhi sa nasod sa Asia magampo ta karon ni San Vicente Ferrer kamo mo'y bubuan kamo'y among tawgon og online parishioners o online pilgrims niya ugma pohon ato sang
by continent lang ba? By continent ang mga places po dito sa North America. Siya ro di ni sila langit. Salamat kayo. Kay tungod ni ini atong napakita ang atong pagtuo. Way ko kahadlok nga mo sangyaw. Way ko kahadlok nga mo barog sa kamatuoran nga gisulti ni Kristo. Nabitay ni ingon ako, Pader, pwede muhunong na lang ka ng imong siging hisgot anang colors buhok, kanang kilay, kanang kabit-kabit, kanang pangural anang balay, pwede mo na hunongon. Sige, radyo kag balik-balik ana. Kanang parking dihas karsada, anang gamiton ang karsada nga parkingan, pwede kag muhunong. Nakuunya na kumuhunong kung pahunongon ko sa Ginoo. O di ko pahunongon tungod kay nagpadayon ning maong pangabusar nato sa kabubutos Ginoo, di ko muhunong. Basig na naigahuna-huna diya, di ka muhunong, pahunongon ti ka. Okay na po, dog. Pahunongon ko, okay na po. Inyog yung pugson, pero og di gyud mapugos, og di gyud pugson, di sa kumuhunong gawas og ingnon ko sa Ginoo. Pader, wala na may na marking sa karsada, hunongan na lang nagyaw-yaw. Wala na may nagpa-colors buhok, hunongan na lang nagyaw-yaw. Wala na may nagkabit-kabit, hunongan na lang nagyaw-yaw. Wala na may gasigig paputi ang mga naong nga brown, hunongan na lang nagyaw-yaw. Wala na may nagsigi og puyo-puyo, wala na nagsigig tinukhangay nga way mga kasal, hunongan na lang nagyaw-yaw. Wala na may nag-away tungod anang utang, siging kinihaay tungod anang utang, hunongan na lang nagyaw-yaw. Aka na, may ngon ko, yes Lord, obedient ko ta. Wa naman kay project Pader, ay nalag pamaligyag slot, sus, okay kayo. Nga na pa man atong kumbinto, himuonon pa man, sige yung baligyag slots. Nga kamusang mamalit, ayaw saghunong og palit. Di man kay tadaghan ang namalit, pero nasa uban nga padong pang mupalit. So ato lang silang dasigon. So mga igsoon, atong pasalamatan ang Ginoo ining tanang grasya apan labaw sa tanan mutuo ta nga kita agianan usab sa grasya ngadto sa uban sama ni San Vicente Ferrer nga agianan sad siya sa mga grasya sa Ginoo. Ato yung buhion og ipatunhay ang tinuod nga pagtuo. Manindog ta para sa atong nobina ni San Vicente Ferrer. Mga igsuon, atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon og puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa nobina. Palihog mangluhod. Unang adlaw, pag-ampo nga mahigugma sa Dios niining novena. Ginoo nga makagagahom sa tanan, ug Dios nga walay sinugdan ug katapusan sa kaluoy ug gugma mo. Gipadilaab mo ang kasing-kasing ni San Vicente Ferrer nga manlalaban ko sa labing dako nga pagsiga nga tungod niini nagtinguha siya sa dugang pang pagbudlay kay nakaingon siya nga jutay pa ang mga kabudlay sa kinabuhi niya nga inapostol. Nangamuyo ako kanimo tungod sa mga pahanungdan niining nagadilaab nga si Rafen, nga ipasiga mo sa kasing-kasing ko ang usa ka biti nga kalayo sa langit nun, sa Dios nun mo nga gugma, aron makasalikway ako sa tanang butang nga kalibutanon, aron ikaw lamang ang pag-aampuan ko, ug ikaw ang makapaangkon nako sa himaya sa langit. Amen.
Usa sa mga milagro ni San Vicente Ferrer. Sa lungsod sa Banyes, si Perino Hebreo, sa kalit nga sakit ug nabuang. Malisod gayod ang iyang pagkabuang, kay nagapasagad na ug yamyam sa mga mangilad nga pulong, batok sa Dios ug sa iyang santos nga inahan. Gihatod siya nga ginapos sa gilubngan ni San Vicente. Naikatulog siya, ug diha sa iyang pagkatulog, nagpakita ang santo kaniya nga nagatambal ug nitugon kaniya nga ingnon ang duki sa Britanya nga ipadala sa Santo Papa ang pagsangyaw ug pagbalaod sa pagsantos kaniya. Sa hilom mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining novena. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, Ginoo, ibubo kanamo ang imong espiritu. Ginoo, ibubo kanamo ang imong espiritu. Nga ang simbahan pinaagi sa iyang mga pangulo, maisugong musanong sa hagit sa kanunayng kabigon ug bag-uhon ang kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga nangagamhanan, mga kong maghago aron maayo silang moalagad sa ilang mga lungsuranon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo kanamo ang imong espiritu. Nga kanunayng abli ang atong mga kasing-kasing, ngadto kanila nga nanginahanglan, ug mahuna-hunaong manginlabot kita sa kang Kristong buhat, sa pag-alim ug pagpasiguli. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo kanamo ang imong espiritu. Nga sila nga nataptan sa walay kaayuhang sakit, maglig-on diha sa ilang pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo kanamo ang imong espiritu. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo kanamo ang imong espiritu. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo kanamo ang imong espiritu. Nga ang makaalim nga grasya sa Dios, maghinlo kanila nga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo kanamo ang imong espiritu. Tanan, makagagahom ug maluluyon nga amahan sa imong dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom ug makaluwas nga grasya ang imong ulahan ug maunong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panigingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diyosnong grasya nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo o mapaambit sa uban
ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining nobina. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Pwede ra mo offer formal offerings. Ay pagkalambutan natin panlalaman ka man. Ay pagkalambutan natin panlalaman ka man. Kami sa Vicente sa Diyos ikaw, kami nga kanimunan ng tao. Kami sa Vicente sa Diyos ikaw, kami nga kanimunan ng tao. Ang Birhen sa San Juan Evangelista, sa wala pangani matawag, kanamunan siya masal, sa pagkatao mo kagawagan. Sa kalipay ginaman, sa kalipay himayang naku, kami sa Vicente sa Diyos ikaw, kami ang kanimunan ng lahat. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, mudangat unta nganha kanimo ang among mga pangaliya uban sa mga halad aron kami human malimpyo tungod sa imong kaayo maandam sa pagdawat sa mga sakramento nga imong gihatag sa dakong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaos sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Sangay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nganha sa kinabuhing dayon ug alang sa iyang katawhan na ablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo god nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon ug ang amo nga pagkinabuhi nabanhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tadang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanahaw, si Kristo wali nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ay buwan, tanging harian, ang kahugan, himaya, sa Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo uli ako ngay kalawat kanimo, apanipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. ay magalampo ka nga tinuod, manlalaman ka manamon. Ay magalampo ka nga tinuod, manlalaman ka manamon. Kami sa Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaw. Kami sa Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaw. Isanto Domingo ginuaw ka, sa bistinga sagrado niya. Nahimo kang tumulong sa Ama, sa suka nga kanimo nagagiwang. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios nga nag-andam kanamo alang sa kinabuhi nga dayon pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo. Padaghana dinhi kanamo ang mga bunga sa sakramento sa Pasko ug lig-una ang among mga kasing-kasing
pinaagi sa pagkaon nga makaluwas. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kalig-on sa pagtuo. Ngato lang buhaton di kita mo supak sa pulong sa Ginoo o isangyaw nato kanunay ang iyang pagtulunan. So salamat sa mga naghatag sa ilang gugmangan hinato, ang namalit natog mga slots. Atong pasalamatan ang tanang namalit og slots ako nang kikaingon kaganiha. Ang atong SBF DAG na anatay 15,042 ka slots nga halin, naapay 60,958 ka slots nga available sa ato sang special slot para ning atong pista, ang God's Protection, Healing and Joy na natay halin nga 20,351 slots, anaapay 24,649 slots. Wapam dita kaabot og katunga. So basin pag ugma mahurot na ni kay daghanang mo appeal sa atong 10 slots challenge. Niya atong matmunan nga di kay tamada sa kaning mga scammer na amang gina di man nakalikayan, ato lang yung matmunan. Karon atong pasalamatan ang tanan nga nialagad nato dinhi sa atong parokya, sa atong misa karon. Ilabi na gyud ang atong mga lectors, ang atong salmista, ato lang hinganlan atong lector si Lobelia, ang atong Lobelia Colina, ang atong salmista si karon na gyud mo mahinganlan Alma Tariman, ya, ang atong singer nag-lead nato sa kanta si Rene Monticalvo. Ang ato sa mga pilgrims karon, ambot niya ba kaning tanan, una ang group 1 sa Cofradia de San Vicente Ferrer, ang atong mga catechists, niya sila, ang Carlos Babanto General Merchandise, The Hideout, o niya ang atong Arcelo Memorial National High School, grade 7, ambot niya ba kay representative, teachers and students. Niya ang atong online parishioners nga pilgrims sa mga lugar sa Asian countries, o ang tanan ngaming himo sa formal offerings karon pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Nanay Ortia Sising Tariman and family. Nining tanan or kanilang tanan atong ihatag ang masipang pakpak pasalamat. Salamat kayo. Ang atong main novena unya magsugod sa alas 5:30 niya. Before ana na kay opening salvo maronato na ay magsaba-saba nga mga drum and bugle unya ay lamog katingala niya inighuman sa misa unya na atay short procession atong iprosesyon si San Vicente Ferrer, libot lang din simbahan nga Tuloyo Barangay Hall niya, balik din short procession niya, inig balik na din una pa ang veneration sa relics ni San Vicente Ferrer niya. Karong gabi na atay night sa mga teachers sa atong iyampo nga magmalampuso ng ilang teachers night karong gabi. Nga ini kasabado advance announcement na atay Christian disco. Ang katong hilig mag-ulpot-ulpot o magkiay-kiay panganhi mo Christian disco na.
Yung anong nahimong Christian disco, una, pasudlon ang tanang gustong mosulod. Nya, walay bayad, love offering ra ang atong ihatag. Nya, na ay kanang opening prayer, na sa closing prayer. Magsugod na alas 8 gabi, kotobrasan nas alas 12 gabi. Na ay time limit. Nya, na sa mga faith experience sharings nya in between sa pagsayaw nya naapagitay mga libre nga mga kanang kaon-kaonon og mga tubig og mga juice, way mag-inom, way magtindag imnonon or mga tindahan dinhis palibot nya welcome og naay mga hubog og mga sabog pero way magsuyop, way mag-inom. Ya, sa katapusan kaning naapag yung mga award sa kadto mga maay kayong manayaw. Di ba? At least naamoy madahay inig uli. So balik nga mo kung buhi pa mo karong Sabado. Manindog na ta. Human sa final blessing mao ang atong pagbenerisyon sa relic. Kamong mga online parishioners, ato lang yan i-close pod sa atong screen para makabenerate mo sa atong relics ni San Vicente Ferrer. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Gusos gyapon atong kantahon. Mulinya lamog, duha ka linya, dihas tubangan. Katong gustong mo binirit sarili. Nagmatod kining milagro, kahigalang
presente sa Diyos igam, kami nga kanimo